"Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa Amahan, ug hatagan kamo niyag laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang Espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya, kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo, nakaila kaniya, kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo biyaan nga daw mga ilong tuwapos. Mobalik ako kaninyo. Sa dili madugay ang kalibutan dili na makakita kanako. Apan kamo makakita kanako. Ug kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inig-abot ni adtong adlaw, mahibalo kamo nga ako anaa sa Amahan ug kamo ania kanako, sama nga ako anaa usab kaninyo. Ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong Amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ug ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya." Si Judas, dili si Judas Iscariote, miingon, "Ginoo, unsa mang pagkabutanga nga kanamo mo man ipaila ang imong kaugalingon ug dili man hinuon ngadto sa katawhan?" Si Jesus mitubag, "Ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Higugmaon siya sa akong Amahan, ug ang akong Amahan ug ako moanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili motuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili akoa, kundili iya sa Amahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Siya nga inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa Amahan sa akong ngalan, magtudlo ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan, ihatag ko kaninyo. Ayaw kamo kabalaka ug ayaw kahadlok. Gisultihan ko na kamo nga mobiya ako, apan mobalik ako. Kung gihigugma ninyo ako, malipay kamo nga moadto ako sa Amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo, aron inig kahitabo niini, mutuo kamo. Dili na ako makigsulti kaninyo og dugay, kay taliabot ang nagmando niining kalibutana. Wala siya gahom nga makabuntog kanako. Apan kinahanglan nga mahibalo ang kalibutan nga nahigugma ako sa Amahan. Busa, gibuhat ko ang tanan nga iyang gisugo kanako. Tana, manglakaw na kita.